Tindog. Wow. Whoop. Whoop. You can do it. Hindi ka mawali. Halin tayo. Okay. Be careful. Captain. Sige. Waterproof na? Oo. Sure? Ang ano bigyan mismo GoPro, hindi na kailangan case. Oo. Proud ko yan ako sa vlog ni Miss Yonsia. Buisit. Les, alum les. Basta lang. Mas switch ko no, i-touch yung bottom. O, ikaw man. Talawot ako, anong difference? Sige, go. Yak! Aking mo ano? Ang maglamoy ko pala mag-breathe out. Kaya ginakuya. Yung mo. Kaya kanawan niya. Smile. Oh, Korean heart. Smile. Alright. Agay. Ano yung tatang? Ano yung tatang? Paano ba tayo? Kita ha? Okay. This is... No, this is... Sige na, sige na. 1, 2, 3. Libat kita. Libat. Corny. Corny college. Okay naman. Corny college. Alright. Akin ako, ga mo kuya. Masalong ka ako. Tapos makita sila lang. Okay? 1, 2, 3, go! Sige na kuha na mami kay wapo siya mo ba nagay binunjing. Oh no, wow. Tapos balik sa corny. Wow, corny. Okay mga paps, ma-paddleboard kami. Ako, si Mami, kag si Lizzie. Sorry kay si Manang do medyo out of commission kay medyo luya pa siya because of her lupot. Kung may game ko tatan ako to nga nga tawo sa gwa. Isa lang Oo, tatlo kami ma-enjoy lang kami. 30 minutes lang Ano sir? Para sunset. Kalabot sa sunset? Ati, madugang lang kami kung magsubra Pwede na? Uman Ngalan ta? Kay ma'am lang to. Ma'am. Kay ma'am lang. Sige, salamat. At mag-enjoy ka mo sa iya. Tudloan na ka muna siya kung paano mag-paddle. How to stand up, how to paddle, how to handle comeback. Okay, sir? sige, Enjoy salamat. so much. Enjoy. Tapos pag gusto nyo bumalik, backward dito. Okay. Para siya. Tapos pag gusto nyo tumayo, dapat isa-isa lang. Kasi pag dalawa yung nakasakay, mahirap i-balance. Pag ikaw mag-isa, gusto nyo tumayo. I see. Okay. Matilis. Tapos yung kabalik. Bala na. Know the science. Okay Okay. Ot ikaw anay practice anay mami. Ay siya, gano'n na sa banda.
Hindi na ka, why ka sa tunga mo? Dapat sa tunga ka na. Dapat sa tunga ka na. Ara para kontrolado mo. Oh, na. Oh. Oh, bonggo ka na din sa mo, no? Oh! Okay, very good na. Tapos bulus-buluson mo lang para hindi ka magtiyog-tiyog. Si Mami. Ito siya lang niya. Let's go, nakatalong tayo. Bilhin to si Mami. Okay na naman. Kaya na ni Namon. Ayan na si Mami, oh. Kapoy. So, pusaan ka, oh. Sakit tiil ko. Kung mo itong posisyon, pwede actually kapag kuha mo niyo. Kung mag-dip ka sa water na asada, para maglakat imo nga ano. Ari kami ah. Galibot ka na. Magbubsay ka na. Amo na. Sige lang, nabaw. Amo na. Pa-forward man. Bug at least, no? Pusog ka na, Des. Actually, masapos kung magpungko ka nga gaano ka. Hindi, kamo ni Mami. Ano mo na? Ay, ko vlog. Kaya mo kontra ako. Balik ka kadalo, Ratio. Bye-bye. Sila mo kasi daw ka. Oh, sige. Make sure lang mag-balance mo siya. Be careful. Captain. Sige. Na. Okay. Pa-forward. Yes. Wow. Alam, patol din. Pinapoy mo yung patol yan. Ikaw be? Tikalon si Bobby. Oh, ikaw be? Oh, di ka mo lang magsakaw. Oh. Wow. Tapos, oh, tindog be, mams. Ano kung patol? Hindi, okay. Weh, tindog. Wow. Whoop. You can do it. Hindi ka mawali. Alin Darius? Oh, okay. Very good. Okay. Oh, balance ka. Alin ako. Okay. Very good si Mavi. Daka lang, Les. Okay. Ate ko dia. You can do it. Alam mo natin, balik ka na to. Matamat mo lang. Dito ka. Alam natin. Hindi, kaya mo alam na natin. Okay. Bye, Mami. Wow. So sexy naman si Mami. O, tama na. Sagat ka na. Silisi naman, Ready, set, go! Super competitive. Why si Lizzie na gano'n? Ikaw lang.